Mga ambulansya sa syudad maabdan og unom ngadto sa 14 ka oras sa maglinya sa gawa sa ospital nga maghatod og mga COVID related patient. Giangkon kini sa Talisay City Health nga alarming na kanunay ang pagsaka sa kaso sa COVID-19 sa dakbayan sa Talisay. Ang report ni Marie Dumabo. Fem! Yes, Bob, gitugan sa Pangulo sa Talisay City Disaster Risk Reduction and Management Office nga sud ning bulana lang dili moubos sa napulo ka mga COVID-related patient ang ilang mahatod sa tambalanan. Sa labing uwahing talaan sa Talisay City PIO, umuabot na sa 195 ang aktibo nga mga kaso sa COVID-19 sa dakbayan sa Talisay. Niadtong Lunes, dugang 22 ang nagpositibo, 14 usab ang naayo. Giangkon sa Talisay City Health Officer nga alarming ang matalang kapin sa 20 ka mga kaso matag adlaw. Subsub nga contact tracing, then ang katong mga na-trace pod, naasad sila ka ng ILI nga members of family nga mo positive sa siya after, I think, even ambulances from other municipalities are coming here to the city for admission, so nag-line up, nag-queuing na gid sila. Problema ni ron sa queuing is that kanang dili dayon ma-serve ang ang mga patient dito sa ER kay tungod naghuwat palagi niya ang mga ambulansya nato mahimo na siya nga isolation facility, temporary isolation facility for that moment. Like karong adlaw nami usa ka ambulansya nga natanggong for 14 hours na siya. Wala pa nakagawas because of the queuing. So you can just imagine sa uban pong hospital. Same is true with the Cebu City Hospital po na siya, no? Ang syudad ang adunay 5 ka mga ambulansya nga 24 oras nagserbisyo. Usa sa gitan-aw nga makatabang ang referral system. Referral system is that before na nato idagan siya sa hospital, we have to clear with the hospital first before nato idagan kay ngano maka-recommend man ang hospital kung asa puno na mi diri, pwede ba na ninyo idagan dito sa private. I-assess na mo siya if ever basi kay kasagaran magudron nag-anxiety attack ra gyud. Kung ma-handle ra gali nato dito sa ilahang balay, mas maayo. Tungod sa padayong pagsaka sa kaso, gitigom gahapon ni Mayor Samsam Gulyas ang mga kadagkuan sa EOC, kapulisan ug City Toda. Ganihang buntag usab ang mga doktor. Of course, there will be no lockdown, but we want to implement health protocols. Muna balik ang curfew, tanawon nila ang kanang ang public transportation and kanang magtapok ng mga tao. As early as mga 9 o'clock, 9:30, magpakita ng mga pulis, moingon sa mga tao na hapit ng curfew. And we start from there. Ang ako na lang sang gingon, if people don't have mask, panghatag. Sa subling pagpastrikto sa mga palisiya, pagpatuman sa health protocol, 39 dayon ka mga curfew violators ang nasikop gabii. Bob, matod ni Mayor Samsam Gulyas nga sagad kung base sa gihimo nga monitoring sa Talisay City Health Office nga sagad sa mga nagpositibo kadtong mga trabahante sa silingang syudad nga nanakod ra usab sa ilang mga kabanay. Laing gitan-aw nga source sa nagkataas nga kaso mao ang public transportation nga wala na nagsunod sa health protocol ilabi na sa social distancing nga mao karoy ilaha usab nga subsub nga gibantayan. Bob. Dahil salamat, Marie Dumabo ka sa imong live report.